muna sintro sa nidriba sa stickwood niya gihon mga bay. Kani mo ni nga kanyo double G hardware. Basta kay dirita mo pa to. Muna ipagawas dito sintro sa kwan. Diha sa daw-dolan ni siya ugan mga bay. Chik katong tamakanan tawag na kapitanan gid. Diretso magihan ka sagara stickwood kay mas pabor. Medyo tungas lang ni siya dre pero mas dali dool. Overtake bakataan ni ron. Medyo pikir ba kurbada. Overtake dahil nagyan kay hinay. Dekat baba nag-2 so baba nag-2 bars. Iwam sa tanim bataan eh. Nagawas Tagmin Highway. Bera. Let's go man. Sugi padagan tong click nga 125 bukuro na ko to be. Ikaw ba? Ikaw ba? Anong kusugi ka padagan niya klik? Anong kusugi ka padagan niya klik ha? Tawa. Kusugi ka padagan ng klik ko. Ikaw ba? Kusug ka padagan niya klik ko. Bantay lang juga klik ka. Bantay lang juga klik ka. Gano kusog yun padagang klika di ginakumapsan di man po kukabutsog sa gatos nabinta ra po siya akin eh doon na jog ko ma-overtake ka na ginako ang click nga nagdalag bike. Overtake kan gid lagi. Tapsan lagi gid na ako, taganan lagi na ako. Pero wala po ko overtake ha. Suga padaga sa normal. Ayaw na lang, mura galanganin man. Mura manog kuyaw. Mura nakahuna para bang baso. Adire ko, mubira. Itong basa kahalago, trabaho ni mga basa ni, kikusuki managan. Vertikan ako be. Da totio. Wag ko kapas sa click. Grabe gitong click ka. Kusog kay mo padagan ni overtake ra og galit. Bantay lang jud kang click ka. Lagot ko nimo ba? Lagot jud ko ning click ka ni. Ulat ta lang akong sakay diha nagunsa na sige nagluhag-luhag. Saka iyang gibati. Doon ako click, lata lang ko click ha. Yamaha ko ha. Yamaha ko.
Tek lang, doon na jud ko. Aguntahan lang yan ha. Da Yamaha ko ha, Yamaha. Oh, Yamaha ko ha, Yamaha. Katong service ganina oh. Ako nang gi-overtikan ha. Okay. Agot ko ha. Vertikan din ako ang click. Vertikan ako ang click eh, nagisita siya. Overtake gani kong taxi oh. Nga ganahan mo ana, overtake gani kong taxi. Kusog kini akong Yamaha ni, branded ni. Oh, walang dili na ko breakan pero mo break ra sa giha. Mo na ang ganahan niya motor. Automatic gyud siya. Automatic gani, da. Automatic mo buhilo pud siya oh. Unsa naman inyong gitapukan diri? Naidakop. Agay. Murag naidakop galing. Nanilong sila, nanilong. Magnaidakop galing, ha? Wala day. Nanilong ra gid sila.